Okay, mo niyang Song-on, Loon, Bohol. Na ako dire. Mayroon pa ganina og sa katinuod ang mga istorya nga way kwartahay din dapita. Pero dugay na ko nakadungog ani awarded gani ning kapitan sa una nga si Permin Boy Cantones. Mao ni ang barangay hall nila. Nindot kayo no. Okay, alita paduol ta kay dai tao dire atong pangutanon og sa katinuod ang maong mga istorya pero daanan ni tinuod nga sila di gyud mamalit og boto kay alita dire. Okay, paduol ta kay dai sani mangutana tagon sani sila. Duty ngayon sila ning barangay. Okay, good morning. Morning, sir. Morning, sir. Sa kaning nakoy gamay nga pangutana. Okay ba ninyo? Okay na. Okay. Okay na, sir. Okay na padya mo gani sa Binsaya pa na padya mo gani yung barangay nga way kwartahay sa taas ng panahon. Tinuod gina. Tinuod na. Tinuod. Nya ang kinsa magiutok sa o kinsa magining advokasya nga di mo manghataw kwarta. Kinsa magi origin na ni. Sugod pa din sa kinaunhan, sir, nga wa pa nauso ang sweldo. And paglingkod ni Gawa sa sweldo kato ato i-out to kanang nanay honorario mo. sugod ni Kuan ni Kapitan Permin Cantones sa ilang administrasyon. Ato sugod kay gipangisga ni Kapitan Boy Permin Cantones nga di mi mo gamit og kwarta during barangay election. Mayo nindot ang concept ba believe ko kani Boy Cantones kay sa una kadung nagawa ni dugay mga pila ka tuig nga si Boy Cantones? Dugay na sila. Basta 2002. Awarded ganito sa wa ko masayop sa kay na sa newspaper. Ya, antod karon gisunod gyud ninyo. Gisunod na mo antod karon gijahan gibili na mo nga during election way kwartahay kasi pa oy. Naginingon na. Di po mo pobrita na sa may kuan na tong gingon nimo. Bakit to buwan kay sultan ko boy og kwartahay kuno ang mga pobre di kadagan. Sakto po no. Serbisyo sa barangay. Pero wag yung attempt nga muhatag bisa gamay nga butang. Adihay usa. Sama to. Lighter. Ya, nun sama to. Gibaraw mo to. Gibaraw ni Kapitan Boy. Permin. Mayo kay gibilin po niya nasunod po sa mga kagawad ug mga kapitan nga karon no. Nga Gisunod sir kay naman may kasabutan nga og naay manghatag nga mong mahiringan automatic disqualified man. sulpahid gamitin gyud mana. Na may permahanay inja. Isa pud nagpaludyo pud ang panimbahan nga Despite- nami kanang gipermahan nga covenant. Na mao ito. Despite sa kanang kumilik wag mo yung bantayan mo kumilik diri nga nay task force nga anti vote buying. Election ug barangay. Okay ra mi ani. Okay ra mo. Nagkasabot yun mo no. Maayo gagayo ang inyong tumog tuyo. Abi ko ninyo no. Kani nga tumog tuyo adto gyud ni tugpa sa umaabot nga generation bitaw nga og kanunayon ang naman sa serbisyo, naman ang serbisyo matarong ani nga ingunani kun way bayad. Di ba? Sa inyong paminaw, di ba? Mao nay tumong. Kay ngano og bayran na tendency kana sakto. Na tendency nga di na muliha kay gibayran man. Saktong serbisyo. Oto magpasalamat ta ni Boy Permin kay iyag yung bili na to no kaya ninyo no. Nya antud karon iyag gisunod gitahod yun ang iyang leadership sa una. Ay pagka-leader di ba? Ikaw yung sa may mong nagagawan kayong sa una yung sa may dinadaan sa kapitan okay ra kayo? Maayo kayo. Nya antud karon Maayoy. saman naay Maayo ang pagpadumala. Ay nipon ang masayop. Sayop yun. mao sakto na serbisyong totoo gyud. Mo pre amo nasunod. Makapili jud ang mga tawo na Sige, sulti mo kung sa inyong ilahang gusto nilang butaran kay jamo may kwarta gigamit. mo bitaw yung anhi ko kay dugay naman ni nya antud karon mao gyapon ang sistema. Pero panikamutan jud na mo sir. Congratulations sa imong papa. Hanto First ninyo. kagawan nila mo sir. Anak niyo, anak awan niyo anak. Ato ni i-focus kay muliwat Mani anak ni Permin Boy Cantones. Amang first Kaya kagawan karon. kay proud kayo ta nga. Kita ra polo una, duha tulo gi balita pero atuon man ho ng badbad. Naang kalinaw tinuod. Kalinaw. Naang kalinaw gyud ani. Kay ngano, pamaingog Apsay man ang apsay. Apsay sir kay nangatog jud mi og kalami. Wa man may kinamangay. Mo nay lami. May
kinamangay. Way kinamangay, mo ni lami. Kay ngano, hapsay og way gubot. Way ingog sa ubang barangay nga magbilar kay mahadlok og nay mang musil og kwarta. Nagahapa-hapa. Hapa-hapa ang pika sa pahapa ang kuan. Nya hantod karon kinihiay. Nya ang Mga unta sa sunod. Ingin ani unta pwed. imposible magdiming na ani nga dugay mga panahon ninyo nga Mao lagi amo jining. Inyong gubuon sundon. gubuon ninyo to mga nasugdan na ninyo nga dugay ng panahon nga gipaningkamutan sa inyong former nga Barangay Captain Boy Permin Cantones. Kay para po sir, Oh. ang mga kabataan matudluan gid unsa insakto. Kay Kana. mag-una ang upper, musunod po siya. Pinakurikan dyan na yung mga Una yung, siya karon, paningkipan. sakto bilib yung aning barangay mo ito gianhin na kay dugay na ko niya hanto na maintenance ba maintenance na maintinar ba ang kalinaw ug hapsay sa eleksyon di ba in spite of why bisan pag wa jamo ang kumilik into man zumo yo musod ko sa inyong barangay wala tan-aw ko nindot no yung barangay hall okay nakagawan sa may naamal gi mo ani sa mga duty mo ha ay ko duty sa may sistema sa duty na niya karadlaw isa Isa BSW. nga na day Kada adlaw lagi dili buntag og Hinlo ngayon ko. Okay. Magpa-apel ko nyo pa-video ha? Okay ra? Kaya may bawaan nga naingan ko dili. Okay. Maraming salamat. Wad. Maraming salamat ninyo ha. Tanan nga, gi-entertain ko ninyo kadali. Pwede tayo mong lugay po. Galing kay, wala mo ko ika-istorya. Ano yung takutob? Okay. Apel ko ha. Okay, magitigan. Karon mga kaigsuna, mo ni sila ang mga pagawad karon nga way malit. O mahinawot ko nga unta sa umabot magyapon ang ilang sistema nga way palitay. Okay, kasama niyo kagawad sa pagyapon niyo. Okay. Di kompleto ni. Ay kumay pa no. Ah, Kapag awan sige wan. Musakay, naay wan. sa